Nahibaw ba mo nga matag bulan sa Hulyo sa ulugon ang National Disaster Consciousness Month? Matod sa Official Gazette sa nasod, ang buwan sa Hulyo mao'y gideklarar nga National Disaster Consciousness Month. Gitawag kini kaniadto og Natural Disaster Consciousness Week ubos sa Executive Order 137 nga gipasiugdahan ni kanhi Presidente Joseph Estrada. Kini si Pagtukay Roxanne, naghatod ni mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, ania ang mga pinakaawahing kalihukan ug panghitabo sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Nagpahigayon ang Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kun Rafi ug usa ka back-to-back forum kabahin sa pagpangandam sa umaabot nga El Nino ug disaster risk assessment sa pagtabang sa katawhan sa maabot nga katalagman. Gipahigayon ang maong forum ni adtong Hulyo 15, diin ang unang parte niini nagdala sa temang El Nino, Are We Ready For You? Naghatag og kating-awan sa pag-abot sa El Nino nga makaapekto sa nasod. Lakip sa tigpamaba sa unang forum mao si Edna Juanilla, Officer in Charge sa Climatology and Agrometeorology Division sa Pag-asa, ni presentar sa labing uwahing estado sa El Nino aron sa paghatag og ideya sa publiko kung unsaon pagsulbad sa problema. Napaglantawan nga ang El Nino karong tuiga makamugna og below average nga rainfall sa nasod hangtod sa sunod tuig nga mahimong hinungdan sa soil degradation ug makaapekto sa pag-ani ug supply sa pagkaon lakip man sa supply sa tubig. Sa laing bahin, si Dr. Renato Solidom, Director sa Philippine Volcanology and Seismology, ang nagpaambit kabahin sa mga risgo nga atubangon sa sugbo tungod sa climate change nga mao'y basihan sa pagplano ug pagsagop og resilient na komunidad. Ang back-to-back forum ang katapusang hugna sa upat ka Understanding Choices Forum nga gipaluyuhan sa Rafi Eduardo Aboitiz Development Study Center. Sa laing bahin, gilagdaan sa Rafi ug Department of Education kun DepEd 7 ang usa ka panagtambayayong kabahin sa pag-atiman sa kalasangan sa Sugbo. Gipahigayon kini ni adtong Hulyo 21 dito sa DepEd Cebu Division Office Conference Hall. Subay sa maong panagtambayayong, 16 ka distrito sa syudad sa Sugbo ubos sa DepEd ug inubanan sa tagsa-tagsa ka Parents and Teachers Associations niini ang mutino sa lugar nga pwede tamnan nga sakop pa sa tulunghaan. Ang mga tamnanan himuong seed orchard growers, specimen area, production of protection forest o kombinasyon sa viable tree growing production system. Tahas usab sa DepEd ang pagpatuman sa National Tree Planting Program pinaagi sa Edukasyong Pangtahanan Pangkabuhayan kun EPP ug Technology Livelihood Education kun TLE ngadto sa curriculum sa tanang pampublikong tulunghaan sa elementarya ug sekundarya sa syudad sa Sugbo lakip man sa laing lugar sa probinsya. Sa laing bahin, lakip sa tahas sa Rafi ang paghimo sa priority listing sa mga tulunghaan nga makabenepisyo sa maong proyekto, pagbansay sa mga tao nga anaa sa EPP o TLE, paghatag sa mga nitibong binhi, lakip man unsaon kini pag-atiman. Gipanguluhan ang maong paglagda ni School Division Superintendent Dr. Rhea Mar Angtud ug Rafi Integrated Development Unit Executive Director Margaret Ann Gravador ug Rafi Union Coordinator Engineer Noel Fornolles. Ug mao kini ang mga nahitabo karong semanaha sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Kini sa Pagtuki GJ, mayong buntag. Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kon EJAC sa programa po sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikot sa cancer alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351. Kung panginahanglan kabahin sa civil works o general engineering ang hisgutan, Tuanson Construction ang angayan timan-an. Tawagi sila sa 491-8243 o bisitaha ang buhatan sa 162B Labuka Street, Kansuhong, Syudad sa Talisay. Tuanson Construction, bridging your dream to reality. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kun Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya ga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 0928-5593858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Okay, balik ta mga igala, no? Karon kuyog na to si Sir Simeon Romarati, no? Ang kasabang Executive Director sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council. Unya karon taud kuyugan sad ta, no? Sa ato ang mga dinapit pod sila si Ma'am Evelyn Acario Castro o mayon ta kung atong kauban si Sir Oscar Tabada sa Pag-asa Mactan. Okay sir, padayon ta. Karon ang city imong daghang kang ipang-mention kanina in terms of preparedness, no? Na on standby ang tanang mga kahimanan when it comes kung naay mga tawag, no? Unya sir,
sa mga katawhan, no, labi na gid sa publiko, unsa may angay nilang hinumduman panahon sa disaster? So angay gyud nila nga hinumduman nga og dili gyud angay nilang buhaton, Mhm. no? Kana gyung naa sila disaster kit, Mhm. no? Kay di man nato matagan kung magisgot tag sunog, kung wa kay andam nga disaster pack, backpack, naa na diha ang imong Nga mga ready na. oh, ready na, ug wa kana mao na nga uban tapot lawas ra ang iyang pagdagan, no? Sunog tanan. So pag ready na makita na nato sa mga programa sa television Yes, sa yes, sundon. yes. Ug unsa mga butanga ang angay ibutang. Yes. Dapat nga every member of the family naa gyud backpack, Okay. no? Aron ug unsa man gani naa sila'y mailisan good for 3 days. Okay. So hinumduman nato kung dunay katalagman ang relief goods operation dili na ingon diha-diha din moabot. Tinuod. At least naman sa wa pa moabot ang relief goods naa pa sila sima-sima. Yep. No, so ug moingon nga kay naa man koy mga proseso ba. Doon ay mga proseso di man diha ingon pag hitabo diha naa day matunol. So importante kay itong disaster kit or disaster backpack nga naa dito ang ilisan good for 3 days, naa dito yung mga dilata nga makaon dayon di na kinahanglan lutuon, no, naa sa ditong tubig or unya na lang tingali ng tubig kung may lang ng tubig andamon kung bagyo ang atong pabuton. But ang importante gyud kaning medicine. Oh, ug unsay para sa kids tiyan, sa kids sakit ngipon, uro sa mga sakit-sakit naata na sa duha-duha lang or pila ka pieces lang. Unya naa gyud tay mga alcohol, bandage, band-aid, unsa na diha. Kay naa niya mga masamad og di man gani membros pamilya imong parinti. No, maatiman dayon sa di pa moabot ang mga paramedics or unsa nga panginahanglan. So ikaduha, angay sad nga andamon sa mga tao, buhaton gyud nila nga ang mga dokumento ila gyud nang isuod sa plastic, no, isuod sa plastic unya dili sila magsalig og usa lang ka kopya. So magbutang sila kopya nga tuwag yun sa ilaw asa ibutang na sa kopya nga ibutang daan sa ilahang backpack or disaster backpack or disaster kit aron og magkinaunsa naa pa ang papilis kay lisod ba kay ang pagkuha aning inis o unsa ning mga papilis nga angay nga gikinahanglan kanato nya og naatas katalagman pangitaon ra ba gyud na, no, requirements ra ba gyud na. So mao na at least naatanan naa sa kay ireserba nga kwarta, di sa kay nga gastuso kayo kay imo sang pangandaman imo tampo nga bisag 1,000 lang imo ibutang dito sa backpack. No, at least nanay 1,000 makuot og nay katalagman nga mubangga sa kinabuhi. So ingon ana tingali ang atong idasig nila nga mag-anad sila ng kinaiyaha. Nya ikatulo dapat manginlabot gyud sila, sir. Yep. Manginlabot sila og unsay mga information nga moabot sa ilaha ug naa man gani pagpatawag sa mga barangay kapitan para pasabton unsang mga klase katalagman Musanong gyud dayon. musanong gyud ayon dili kay aw ako'y lugar ana kay usahay kining kinaiya mo gud tao, sir. Tao ra ba sa taapil taan ni, Yep. no? Kani unya ra ta mangilabot kung kita na biktima. Tinuod. Di pa gani biktima, kiber. Okay, pagigo. No mo na nga wa ra bay pagbasol or pagmahay nga mag-una. So manginlabot gyud sila. Bisag di sila ganahan sa kapitan, di sila ganahan sa konsehal nga nagpatawag. Dili man na para sa kapitan ug di sa na para sa konsehal. Para man na personal nila nga pangandam. Aron may bawo sila unsay buhaton before, during and after. Yeah. No? Kay bawo sila. So importante kayo ang edukasyon kabahin sa disaster disaster management. So importante kay sir. Yep. So nanginahanglan sa ta, no, nanginahanglan ta sa tabang sa ato ang mga partners, public and private, no, mga entities na to. Nahanglan sa ta nila nga sila sab mutabang kung sa may hanay nga buhaton. So mao na nga importante kay sir nga buhaton nato nga makat-on ang mga tawo unsa ning risk mapping, unsa ning pidana, unsa ning dana aron dili na sila mapanik og makasabot na sila ni kining unsa ning post disaster assessment needs an analysis, unsa ning damage assessment needs an analysis, unsa ning risk mapping, unsaon pag ilang ang ila daing balay nga gitukod, peligro kayo kung dunay bagyo, peligro kayo sa sunog, peligro kayo sa lunok uron sa priya. Sir, sa atong mga kabarangayan, labi na sa mga barangay halls, kining mga importanteng mga information, mga mapa, naapon ni sila portion dito, sir, nga murag kuan po, barangay operation center, naapon ni nga to, gaset apon sila ni ana? Sa pagkakaroon, di kay ko kapaniguro kung ang tanang barangay nakahimo na ba, but ang kadaghanan sa barangay gitagaan natin ngali nato og kung ako masayop, no, kay niagim sa kong pagka-barangay councilor, 2 terms kong barangay councilor sa mong Basak Pardo. Okay, barangay. okay. Kami ni councilor tumulak before.
naa gyud mi mapang nadawat gikan sa city. Naa mi mapang nadawat nga hazardous map, Okay. barangay map. Barangay map. Oh. Okay. Nya makita gyud dito sa mapa, gi-specify gyud na sa geohazard map, barangay base, asa ang flood prone nga naagi history, asa ang siging sunog, asa ang kwan. I think naa ang mga barangay ana. Yeah. Pero sir, namoy mga pamaagi nga ma-monitor ninyo to see to it nga naagid siya kay usahay manggod ning barangay more ba na dali rin maka-responde og dali Yes. madangatan. Ang nakanindot karon sir kay dili kay ang atong office ra mo'y nagtan-aw. Okay. Kay mi-involve naman gyud ang DILG, hands-on naman gyud sila. Okay, O okay. misuroy gyud sila sa tanan, dili lang kay sa Cebu City. Yep. Nationwide gyud ang ilang pag hands-on, no? Nagngayo gyud sila kung say set up ninyo sa disaster. And aside from DILG, ni hands-on pod ang OCD. Oh, so wala ta mag-inusara sa pag-follow up sa Very matang good. barangay. So wala sa ta magsalig sa DILG ug OCD. Yeah. Nihimo sa tag-ato para Para ma-complement sad mo sa mga makuan gyud. Kung ugaling doon naman gani panghitabo kay matud pa ang katalag man di man gyud kabalibaran pero Tinuod. pwedeng kapangandaman. Tinuod. So kung maabot man gani dili na sila kabasol na to. Yeah. Kay nakahisgot ko ni ini sir tungod kay kami pod sa Rafi in partnership with the provincial government naghimo mi og kining gitawag nato og kanang gimonitor namo no regularly ang mga municipalities sa pagkakaroon municipalities but eventually appeal na ang barangays unya part sa gimonitor didto gi-assess didto ang kining sa disaster preparedness and climate change adaptation Yes, sir. programs. So among naay mga criteria or naay mga standards dito unya gi-check gito siya kung kini let's say DRRM council na ba ni naam sa nis barangay. So gi-check gini siya one by one kini siya naaman siya sa balaod no. Gi-check gini siya sa one by one para pagsiguro nga naa gini siya dito unya kung wala man gani pahibaon gyud namo ang nahingtungdan nga mga lungsod ug barangay nga kinahanglan naagid mo ani i-set up yun labi na gyud no kay lagi nakatagamtam na ta og mga Yes. dagko kayong panghitabo. Anyway sir, akong magpasalamat sa kuno ni Sir Vals katong bag-o lang ni Yeah. mga nahumag interview Sir Vals sa tribunalo. Tribunalo. Kay bisan pa og province ang iyahang responsibility. Dako-dako na sir ha. Oh, pero iya ming gi-involve. Okay. Na partner na mo ang province karon. Yeah, no, kay matod pa niya we are on the same island. Correct. One island lang Correct. ta. Importante mo gina sir. Importante gina. So ingon siya nga what ay barrier by. Yeah, So, correct. that's good. Yeah. Very good na. So mao na nga pagkandak nila og kining NOAA's Katong nawa nga project. Yeah. training of trainers, gi-appeal mi nila. Very good. Na ami duha mi sa Cebu City. Ang purpose ato sir is mauna siya para ma-check ang matag municipalities and cities. Basta mo barangays na. Barangays ang inyo, ha? Barangay level. Yep. I-adjust na mo ang format sa training. Yes. So mauna siya karon ang application. Ang output atong mao nga last March matingel to ko masayop dito sa Harrods Hotel sponsored by province Cebu province o partnership sa CNDR. Yeah, CNDR. No? Nya naato ang pro-life o nya ang Petron o Smart ato. No, mao to sila ni abag para mapurma gito. So malipay ta karon kay nilihok gyud na gyud Yeah. output. Yeah. No, ang gitudlo ato unsaon paghimo map, unsaon pag himo kuan dana pidana, unsay capacity, unsay initiative. So mo ni karoy gi-cascade karon sa mga barangays yes, nato. mao na siya karon. So hinaot pa unta nga kapoy mo Nya kumusta on sa reception sa atong mga barangays? Unsa giunsa nila pag-receive ang maong mga pagtulunan nga angayng buhatonon gid nila? Anyway, kuan sir, ang ilahang pag-receive murag di gyud nato malikayan mga makita gyud nato nga murag bitaw tulala pa kay sila paglibog pa ilang Yeah. mao na nga hinay-hinay. Kaya these are new things no para nila. Oh, nya bag-ong balaod. Yeah. Then ang worry gyud ato gyud nakita sir, ang worry sa barangay is kanang bothered kay sila or confusing kay para nila unsaon paggamit ang kwarta sa disaster sa barangay. Kana Oh, kay yeah, confusing kay sila unsay hanay sa barangay disaster committee or barangay disaster council committee. So naglibog sa sila na. Kay ang nahitabo karon sir murag ang barangay in taon perting daghanang council so naglibog lag unsa may ilahang i-activate ani. Oh, mao na. Unya unsaon man ni pag-activate sa panahon nga angayan siyang i-activate. Yes. So mausad siguro na angayng makatunan sa atong mga barangay leaders no kung Yes, sir. asa ni siyang bahina nga i-activate nato ni. So good thing kay inyo ni silang gilibot gyud unya gipahinumduman. Sir mo balik ta ha human lamang ni pipila ka mga mensahe.
Kahibaw ba mo nga ang pag-asa Problema, kon sir. Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Service Administration ni pahigayon og Name a Baguio contest niya to 1999 matud sa Rappler.com. Nakadawat og libuhan ka mga entries sa pag-asa sa ilang Name a Baguio contest ni atong 1999. Sa libuhan ni ini, 140 lamang ang ilang gipili nga gamiton matag naay bagyo nga moabot. Ang paghatag og ngalan sa bagyo nagbase sa pagsunod sa mga letra sa alfabeto. Di nang una nga bagyo matag tuig kinahanglan magsugod sa letrang A, hangtod sa kun unsa nga letra ang maabtan sa katapusan sa tuig. Kini si Pagtuki Roxanne, naghatod ni mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, ania ang mga pinakaawahing balita nga adunay kalabutan sa atong kalambuan. Gipadayag sa Department of Foreign Affairs kun DFA7 ang pagbutang og kagwalingong lane alang sa persons with disabilities kun PWD sa ilang ahensya. Tumong sa kalihukan ang paghatag sa mga PWDs ug kasayon sa pagproseso sa ilang passport applications sunod lamang sa pipila ka oras nga pagpaabot. Kini subay sa ika-36 nga kasaulugan sa National Disability Prevention and Rehabilitation Week nga matapos karong adlaw, Hulyo 26. Gipadayag ni DFA7 Director nga si Anika Fernandez, parehas ra gihapon ang bayaran sa mga PWD nga mo process sa ilang passport applications o passport renewals. Ang Department of Social Welfare and Development sa ilang bahin ni pahigayon og Employers Forum diin tumong niini ang pagdasig sa mga tag-iya sa pagkuha sa mga PWDs isip mga empleyado. Usa sa mga nisanong sa maong panawagan mao ang presidente sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry nga si Philip Tan diin 50% sa mga kawani niya PWDs. Gipahimug-atan ni Tan nga ang mga PWD makatabang gihapon sa ekonomiya sa nasod kung sila hatagan og higayon. Sa laing bahin, mihimo og laing-laing mga kalihukan ang kapulisan sa syudad ug lalawigan sa Subo alang sa mga komunidad ubos sa ilang jurisdiksyon. Una niini mao ang pagpanghatag og school supplies sa kapulisan sa Guadalupe ngadto sa Barangay Kalunasan niadtong Sabado sa buntag. Ang gipanghatagan ng school supplies mao ang mga tinun-an sa daycare center sa naasoing barangay. Ang mga kawani sa San Nicolas Police Station sa ilang bahin nagpahigayon ng clean-up drive ngadto sa sapa sa Pasil. Gihimong tumong sa kapulisan nga malimpyo ang sapa ilabi na karong panahon sa pag-uwan. Samtang nananumuusab og kahoy ang kapulisan sa Cebu Provincial Police Office kung CPPO niadtong Biyernes dito sa Sudlon Lahog. Nakatanom sila og mokabat 120 ka sidling sa Nara, Nangka, Guyabano ug Lumboy pinaagi usab sa pagtabang sa mga tinun-an sa Lahog Night High School. Ang maong kalihukan usa ka joint project sa Philippine Information Agency ug Department of Environment and Natural Resources sa pakig-alayon sa CPPO. Sa katapusang balita, gipasinunggan ng 5 ka mga matinud-anong driver sa Sugbo atol sa 888 News Forum nga gipahigayon sa Marco Polo Plaza, Cebu. Ang maong pasidungog subay sa ilang pag-uli sa nagkadaiya mga butang ug salapi nga gikatag-iya sa mga bisita sa naasoing hotel human kini nahabilin sul sa gimanehong taxi. Matag usa nila ni dawat og certificate nga adunay nakaimprinta nga honest taxi driver gikan sa hotel. Usa sa mga nangulo sa awarding miingon nga sulundon kayo ang gihimo sa maong mga driver. Ug mao kadto ang mga balita sa kalambuan karong semanaha. Kini si Pagtuki Gigi, mayong buntag. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya nga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 0928-5593858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Kung panginahanglan kabahin sa civil works o general engineering ang hisgutan, Tuanson Construction ang angayan timan-an. Tawagi sila sa 491-8243 o bisitaha ang buhatan sa 162B Labuka Street, Kansuhong, Syudad sa Talisay. Tuanson Construction, bridging your dream to reality. Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kon Ejaka sa programa po sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikot sa cancer alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351. Okay, mga igala, balik ta, no? Nagyapon nato diri kuyog si Sir Simeon Romarati, no? Ang kasabtang Executive Director sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council. Okay, nasa linya karon si Ma'am Evelyn Nacario Castro, ang kasabtang Executive Director sa IADC, Rafi. Ma'am, mayong buntag. Ay, may buntag diha katog, may buntag sa imong mga suki nga tigpaminaw sa pagtuki.
Yes, ma'am. Ma'am, niining ato ang pagsaulog karon sa National Disaster Consciousness Month. Ma'am, unsa man ka importante, no, kung when it comes to awareness and information sharing, kabahin, no, kung unsay buhaton panahon sa disaster. Dako kayo ni siya role with that, no, para ang ato ang pagpangandam, not just during the disasters but even before, no, and of course after. Kay angay natong hinumduman ug unsay panghitabo, kinahanglan gyud nga kita andam sa unsaon nato pag preparar, no. So crucial yung kaayo ang ato ang mga himuonon nga diin pagpalambo sa pagpasabot o pagpahibaw kung unsa ang mga potential nga mga disasters, unsay mga hazards, no, and threats nga potential nga maka apekto sa atoa, unsa sad ang ato ang exposure o vulnerabilities kay sa pinaagi ni ana mahibaw-an nato kung unsa ang mga risgo nga ang ato ang mga tan-awon. So ang atong pagtan-aw sa disasters kinahanglan multiple hazards atong lantawon, kanang man-made o natural, no. So kaning uban man god sudden onset susama ni anang mga earthquakes, mga bagyo, apan ang uban hinay-hinay nga dili nato feel, no, susama ni anang mga kasagaran sa impact sa climate change, susama ni anang sea level rise, di man na nato ma-feel yun nga ang impact na hinay-hinay. So lain-lain ang ato ang pagresponde basin sa klase sa hazards and risks. So ang pagpasabot ni ini, ang pagpangandam mahitungod ni ini, importante kayo sa nagkalain-lain nga hutong sa ato ang komunidad. Ma'am, kita sa Rafi, unsa may mga kalihukan karon nga gihimo in line with the disaster preparedness? Ang atuag yung role sa Rafi that of course mo recognize nga ang gobyerno ang primary nga responsibility, no. So kita ni suporta sa ilaha. So in our case it's really sa kaning education, no. In fact na-mention man to ganina ni Mr. Romarate ang katong sa ato ang Understanding Choices Forum nga ato ang giimbitar si Dr. Solidum sa earlier nga portions ato, no. So ang kanang ato ang Understanding Choices Forum kuha na siya, periodic na siya nga atong gihimo. In fact ang ato ang yung focus theme for the year mao ni are we ready for you, no, in terms of disaster risk management in relation to climate change. Primarily naasad tay mga training nga gipanghimo sa in fact sa ato dinha sa Rafi kay atong hunahuna touch duha man ni ka levels ato ang gitan-aw kung moingon ta how ready we are, no, for the next major emergency or disaster. Unsa kaandam ang ato ang institusyon, no, ang unsa kaandam ang Rafi, kung pananglitan palayo lang nga kita mismo mo'y maigo ni ini nga mga disaster. At the same time unsa kaandam ang ato ang komunidad, ug unsa sa kaandam pagtabang kung pananglitan adunay disaster sa ato ang komunidad. So ang processes nato sa pagpangandam tat really multiple, no, kaning build sa ato ang capacity internally, how we respond to disasters which may affect us or disasters which may affect the community. So both internal and external. So and then the other part is of course how can we be better prepared in terms of major disaster. So ato ang gipangandaman ang mga partnerships nato, no, sa local, national ug international, kay nasayod man ta nga depende sa scale of magnitude sa disaster. Basin dili nato makaya ba, no. So atong gilantaw nga unsaon nato pag-build og relationships daan nga dili ta maghuwat nga una ra kung naana nay paghitabo. So kana mga preparations kasagaran sa ato ang gipanghimo tat unya kana ang crucial gyud kaayo is of course the individual unsay mga buhatonon sa pamilya, sa barangay, and then of course at the various levels, no, kay nasayod ta nga ang first responder mismo is kita gyud ang immediate na whether kung naata sa balay, sa household o family, kung naata sa opisina, of course sa ato ang ka-office mates, no. So ang levels of disaster preparedness gikan sa pinakagamay as an individual mo itong giingon ni Mr. Romarate ganina, kay go sa backpack nimo, no, nga andam ka, and then of course sumaong yun nga crucial ang ato ang
pagpanganlambigit o pagpakisayod no Yeah. sa atong angin buhaton. Yeah. Ma'am, sa katapusan unsa may impact ni ini ngadto sa mga publiko, no? Labi na gyud nining pagpangandam kay daghan ra batang umaabot na inday nga umaabot. Yes, ma'am, unsa may impact ni ini ngadto sa publiko? Of course, kung preparado ta, we hope nga makakope ta sa kung unsay mga emergencies o disasters na unsay mo apekto nato. Just as an example, katong nahitabo pananglitan sa Yolanda, Tacloban itself, no? Andam sila apan dili nila wa nila makaya tungod sa dako kaayong impact sa ilaha. So dili lang ta magsalig nga locally kita andam ta how would unsa may ato ang buhaton sa dili pa ang pagpanghitabo nga pananglitan maigo ta kinsa may motabang nato. So mao na yung mga pangutana ta, so very crucial dako og impact kung andam ta no nasayod ta unya magpakibana kita sa unsay atong mga buluhaton. Ma'am Naxi, ma'am, salamat kay ma'am sa imong pakig-uban kanang buntaga. But, Yes, ma'am. I'd like to just thank si Mr. Romarate, no? Okay, ma'am. Sa iyahang Naminaw siya, ma'am. Yeah. Pagpagkimang lambigit niya sa unsay gipang preparar sa syudad sa Subo. Malipayon ko nga doon na of course katong kang bulk kanina po. Yeah. So, if murabag ka ng as an ordinary citizen, murabag kay bawta ay murabag ka ng nabitaw tay murabitaw ka ng we feel safe, no? Na sa ilahang gipang buhat. Thank you sa ma'am. Welcome. Thank you. Thank you kay Ma'am Nax. Daghan salamat. God bless. So, mga higala, mao kato si Ma'am Naxi, no? Ang kasamtang Executive Director, no? Sa IAD si Rafi. Yes, sir, sa imong bahin, ang imong hinapos nga mensahe ngadto labi na gyud sa itong mga constituente, no? Yes, sir. Dinhi sa Cebu. Ingom na sab sa itong mga suking tigpaminaw. So sa gihapon sir, mauray akong hangyo nga manginlabot gyud sila. Dili kay manghilabot. No, manginlabot, makapilapil gyud sila, magpakabana sila kung doon na may panagtapok nga ipahigayon. And at the same time sir, ako na lang ipahimustan. Yes, go ahead, sir. Go ahead. Ako Go ahead, yung go ahead. Text ni Councilor Tumulak nga importante kay ni andaman ninyo diha palihog ang inyong bulpin og papel. Yep. No? Labi na sa mga konstituente sa Dakbayan sa Sugbo. Andam na ba mo? Atong ato sa ning kay basing nagkuha Yes. pa si Sir Nagkuha pa. papel ug ballpen, no, atong di na to dali-dali yun. Yes. Anyway, naatay mga partners karon sa mga telecommunications company nga nihatag nato og partnership program nga sila makahatag og kinang paspas nga informasyon. So mao na nga niatay mga emergency contact numbers. Contact numbers. Pwede silang mo text, pwede silang mo tawag. Get. So mao ning musunod. So ready na ta ha? Okay. Kaya ako na. Ang SAN number 0932 537777 upat ka 7, no? Nya ang katapusan 0. So SAN number na siya. Pwede mong motawag ani in case of emergencies or unsa mga problema nga na dunay kalambigitan sa disaster. Balik ko na to, sir. Ang SAN 0932. number 0932 53 7777 upat ka 7. Unya Sir. ang napay usa Okay. 0923 Okay. 524 8222 tulo sa kato. Okay. Balik ko na ko 0923 524 8222. Yan na asay sa smart sir. Okay, sir. So ang smart number is 0947 0947 17 17 8 8 upat ka 0. upat ka 0. Yes, 0947-178-0000. Okay. So, mo yan, mga another, numbers. smart gapon. Okay. 0947 0947 17 17 8 unya upat ka 9. upat ka 9. Oh. Asbo na ko ha, 0947 178 upat ka 9. 9999. Unya naa sa tay landline sir. Sige, sir. No, ang Go landline ahead. na to is 262 262 1424. 1424. 262-1424. Unya, ang ato ang emergency number 166 appeal po. 166. 166. So, mao na say ato ang mga contact numbers nga naa may mutang sa ato ang command control center sir. Sir Romarati, daghang kayong salamat sir sa imong pakig-uban namo karong buntaga. Unya kaybaw ko nga kining mga gamay nimong pagpaambit ila gining mahinumduman og angayng i-appeal no sa ilahang pagpreparar sa ilang kaugalingon. Salamat pag-usab sir. Salamat sa kay sir. Okay mga higala no, gamay na lagid kay itong panahon.
Once again, amo mong pasalamatan no sa inyong pakikuban kanamo karong buntaga unya nang hinaot ming sa pagpaambit nila ni Sir Romarati, ni Sir Balz ug ni Ma'am Naxi nakatampo mi no sa gamay nga mga buluhaton no ang pagpangandam labi na gyud sa disaster. Mahigala wala kitay panahon og dinhi natapos atong tulumanon sa ngalan sa akong kaubanan sa buhat si Miss Roxanne nga ato ang program manager ka Ma'am Heidi Palapar atong program director ka Ma'am Dumi Chua atong Chief Operating Officer Foundation. Sa kinasing-kasing ako nagpasalamat sa inyong pakiguban kanamo hangtod sa sunod semana sa samang takna adlaw ug stasyon mayong buntag mga Bisaya. Kaibaw ba mo nga ang bagyong Henry mo'y ikawalo nga niabot sa Pilipinas karong tuiga base sa talaan sa Pag-asa. Ang bagyong Henry mo'y ikawalo nga bagyo nga nasinati sa atong nasod sa tuig 2014. Pinakauna sa listahan mo ang bagyong Agaton, isundan sa bagyong Basyang, Kaloy, Domeng, Esther, Florita ug Glenda. Kini si Pagtuki Roxanne naghatod ni mga gagmayng kaalam. Kung panginahanglan kabahin sa Civil Works o General Engineering ang hisgutan, Tuanson Construction ang angayan timan-an. Tawagi sila sa 491-8243 o bisitaha ang buhatan sa 162B Labuka Street, Kansuhong, Syudad sa Talisay. Tuanson Construction, bridging your dream to reality. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya ga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 09285593-858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Ang Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kon Ejaka sa programa po sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikot sa cancer alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351.